May gabi sa inyo ha. Good evening. Homework ngayong gabi di sa mo ha. Mimi Pinonsan. Hello. Mariel Tongkalan. Ang kab ngayong gabi. Mary Caparida. Journey Lindaban sa Lubo. Rubisa Grapat Tantico. Puasa sa Pastor Walay Lod. Solis, hello. Kabamod. Bahuyo, hello. Junri. Mera Mabait, Jerwin Nolita, Joyce Grass. Alexon Rose Bercasio. Wing Kadungkon Alvarez, Daniel Ramos. Kent. Sukot kita. May gabi. Atong topic karong gabi mga igsoon mao ang unsay mahitabo sa imong kinabuhi pag dili ka magpatuo sa Dios sa iyang sugo kanimo. Unsa pay mahitabo sa imong kinabuhi pag mopatuo ka sa sugo sa Ginoo kanimo. Mao kana atong topic karon nga adlaw. Atong topic na sa Jeremias kapitulo 18 bersikulo 1 ngadto sa 12. Kini nga verses maghatag kini nato og kanang warning o kanang kalipay kung kita suguon sa Ginoo. Ato siyang i-obey, dili ato siya i-disobey. Paminaw ka mo kay tsada kayo kini nga passage. Pulong sa Ginoo nagaingon sa Jeremiah 18, giingnan ako sa Ginoo. Lakaw ngadto sa balay sa tighimog kulon, ug didto ihatag ko kanimo ang akong isulti. Busa miadto ako ug didto nakita ko ang tighimog kulon nga nagtrabaho. Now, ang setting ani is si Jeremiah gitawag sa Ginoo nga moadto siya sa balay sa potter. Kadtong tighimog og kulon bitaw. Kay bantay mo anang clay, example clay, iya na ana bitaw ang clay, di ba? Gamit man na yuta man dili ba? Paadto siya sa Ginoo didto. Kay didto sa balay sa magkukulon, isulti sa Ginoo ang will niya, ang iyang mga plans para sa Israel. So, si Jeremiah, niadto siya dito sa balay sa magkukulon. Praise kita. Lord, ikaw magauban ka namo. I praise you. I bless you. Lord, ang imong katumanan, ang imong will may matuman sa among kinabuhi. Dili amo ang katumanan. Ginoong Dios, pasaylo kami sa mga sala, kay makasasala kami. Salamat nga imo kami gidipensaan sa laylo sa kaaway. Lord, tagay kami kaalam sa pagtuon karon sa ngalan ni Jesus. Amen. Now, so niadto siya diadto sa balay sa magkukulon. Og didto nakita niya nga mao kini. Busa miadto ako og didto nakita ko ang tighimog kulon nga nagtrabaho. Kun makita gani niya nga ang usa ka kulon dili maayong pagkabuhat, iya kining usbon pagmasa og hulmahon og lain. Nagakulon-kulon na diha ang magkukulon, di ba? Gamit si clay. Yan ang masa-masa ang clay. Iporma na niya nga pot. Pag ana-ana niya, pag na siya makita nga tibugol, uy, na tibugol sa kulon. Ya kining gunuubon, pagkatapos kuhaon tong tibugol, unya usabon kini niya og masa. Ingon dayon ang Ginoo kang Jeremias, dili ba mahimo ko kaninyo katawan sa Israel ang gihimo sa tighimog kulon? Kamu ania sa akong mga kamot, sama sa minasang yuta diha sa kamot sa tighimog kulon. Ako ang Ginoo maoy nag-ingon niini. Now, ingon ani po daw kuno. Dili ba ang Ginoo mura og tighimo og kulon? Ginoo susama sa magkukulon. Dahil ang mga tao sa Israel susama atong clay, lapok nga naa sa kamot sa magkukulon. Naay power, di ba, ang magkukulon sa yuta, di ba? Susamang pamaagi, ang Dios usab adunay power sa mga tawo, sa mga Israelites kanato. Magka-decide ang potter kung unsay buhaton niya sa yuta, dili ba? Magka-decide pud ang Ginoo unsay buhaton niya kanato nga iyang katawhan. Ha? Ako ang Ginoo mao'y nag-ingon ini. Ingon niya, kun mo ingon ako nga ibton ko, gubon ko, o laglagon ko ang usa ka nasod o gingharian, ug unya ang maong nasod maghinulsol sa iyang pagkadautan, dili ko ipadayon.
ang gihuna-huna kong buhaton. Now, if ang Ginoo mo ingon nga kini nga nasod, kini nga Israelites, kini nga mga tawhana ako ni silang silutan. Unya kini mga tawhana mubiya sa ilang mga sala. Mutuman sila sa will sa Ginoo. Ang plano niya nga dautan para sa Israel o ang nga nasod, dili na niya dayonon. May isuon kato bitaw ato mga sala. Mga tinago nato nga mga sala, mga disobedience ato sa Ginoo. Mao na ang rason nga kita gun-ubon sa Ginoo. Tagaan ta niya og sakit, tagaan ta niya og problema, kay nakita niya nga naay tibugol imong kinabuhi. Mura bitaw ikaw pat. Usa ka pat diha nga nay bukol gamay, uy nay bukol gamay. Now, kuhaon na sa Ginoong bukol. Kuhaon na Ginoong sala diha, pak. Nya gun-ubon ka, pagkatapos usabon kag kulon. Wala na, so perfect na ka. Wala na bukol-bukol diha. Now, kung ang Ginoo mo ingon na kana nga nasod, gun-ubon nako kay nasi sala, pagkatapos kuhaon ni ang sala sa iyang kinabuhi, magrepent siya balik sa Ginoo. Imbis ang Ginoo mo plano sa pag-gunob ang nasod, pagdisiplina ang nasod, dili niya dayon ngano man nagrepent man. Ingon ana pod mga igsuon, ikaw kung naa kay sala, unya pagbasa nimo sa Bible, hala akong sala mao kini. Kuhaon ko ning sala. Pagkuha nimo anang sala, praise the Lord. Dili na kanya disiplinaon, dili na kanya bunalan. Ano man, kay nag-change naman ka. Pero gani, verse, pero gani, kung kana nga nasod, giignan niya nga gunubon ka na pagkatapos wala magrepent, wala kuha ang sala sa iyahang kaugalingon. Dayonon gid sa Ginoo ang iyang plano sa pagdaot kanimo. Iya kang kuha ng sala, gunubon ka ug iha kang i-reshape. Now, ug unya ang maong nasod maghinulsol sa iyang kadautan, dili ko ipadayon ang gihuna-huna kong buhaton. 9. Apan sa laing bahin, kun moingon ako nga tukuron ko ang usa ka nasod uging harian. Ug unya kanang nasura magpakasala, dili ko ipadayon ang maayo nga giingon ko nga akong buhaton. Mga igsoon. What if kana nga nasod? Kana nga nasod giignan sa Ginoo nga I bless you, my nation, I bless you, my nasod, Israel, blessed ka. Pero kanang Israelites nagpakasala hinuon. Kaya nagpakasala man, imbis nga i-bless siya sa Ginoo, dili na niya i-bless ang kana nga nasod. Dili na niya ihatag ang blessing para ana nga nasod. Ngano man, kaya nagpakasala man. May daghan kay mga Christians nga i-bless na unta sa Ginoo. Tagaan nagkaalam, tagaan nag-blessing ang negosyo, tagaan nag-blessing ang spirit, mahimo nang malipayon, malinawon, mahimo nang kanang peaceful diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Pero wala nahitabo, wala na dayon ang hatag og peace, wala mahatagan og kalipay, wala mahatagan og kalinaw, wala ma-bless ang negosyo, wala ma-bless ang kinabuhing Kristohanon. Ngano man, napugngan, unsay nakapugong? Ang sala. Bali, ang sala may barrier sa blessings. Mura ba ang sala o kanang panganod? Maitom nga panganod. Imbis unta makalahos na ang sunlight diri sa kalibutan, dili kalahos ang sunlight sa kalibutan nga matungod sa kabaga sa panganod. Ingon ana pod ang suon ang mga sala nimo. Imbis mulahos na ang blessing sa imuha, ikahatag na sa Dios ang blessing sa imuha, dili na hinuon ikahatag nga naman nasampungan sa dako kaayo nga sala sa imuhang kinabuhi. Busa mga igsoon, tangtanga ang mga sala sa imuhang kinabuhi aron nga ikaw maabtan sa panalangin, mabubuan sa mga panalangin sa Ginoo. Sayang kay ba? Daghan na untang panalangin nga maabot sa tong kinabuhi. Atong utok unta at peace, atong kasing-kasing joyful, dili naggubot ang atong family, dili naggubot ang atong life kung ato palang gitangtang ang mga sala sa atong kinabuhi. Gibless na unta ta sa Ginoo sa iyang himaya. Gibless ta niya, gitagaan ta niya og pagkamatarong, gitagaan ta niya og kanang spiritual growth. Pero wala na dayon og hatag nganuman, mas gilove nimo ang pag-disobey sa Ginoo kaysa pag-obey sa ato ang Ginoo. Disobey God ug ikaw mahimong dili peaceful. Disobey God ug mahimong gubot ang imong kinabuhi. Apan sa laing bahin, kung moingon ako nga tukuron ko, meaning
iya kang i-develop, iya kang i-build. Tukuron kang usa ka nasod, ug harian, ug unya ka nang nasura magpakasala, Israel ka niya. Dili ko ipadayon ang maayo kong giingon nga akong buhaton. Busa ingna ang katawan sa Juda, ug ang mga lumulupyo sa Jerusalem, nga ako ang Ginoo naglaraw batok kanila ug andam na sa pagsilot kanila. Pahununga sila sa ilang pagpakasala o pahinulsula sila. Siya may tubag kanimo, dili nganong muhunong man kami. Walay makapugong kanamo sa pagbuhat ug daotan sumala sa among gusto. Tanawa, gahi ulo ng Israel, no? Nganong muhunong mga butog daotan, walay makapugong kanamo sa pagbuhat sa among gusto. Magpakasala pe, wala mi Dios nga among angay tumanon. Mao na nga ang Ginoo nagdisiplina sa mga taga-Israel. Nahimo silang slave sa Babylon. Ngano man, gahi man sila ulo. Giwarningan na sila ni Jeremiah nga magbag-o sila. Pero gahi man sila ulo. O di mo to, nahimo silang slave sa Babylon for 70 years. Pero may isuon, basta lang muhunong kita sa atong mga sala. Di lang ni sa Israel kung dili apil po ni sa tuwa. Kung kita muhunong lamang sa atong pagpagkasala, ang panalangin ihatag sa Ginoo kanato. Tukuron ni atong kinabuhi. Lig-unon ni atong kinabuhi. Yes, ma-fall ta, pero dili ta ma-cast down, for the Lord upholded us in His hand. O ka na mga igsoon. Busa ako ang challenge sa inyo today, tonight. Obey the words of God. Ug ang Dios magbanalangin kanimo. Obey sa word ni Kristo Jesus, ug ikaw makabaton sa kalipay. Napay kanta. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus, but to trust and obey. Walay lain way, mga igsuon, nga ikaw magmalipayon. Walay lain nga ikaw magmalinawon. Walay lain way, kung dili mao lang gid ang pag-obey, pag-trust sa kababuton sa Ginoo. Atong verse is na sa Jeremiah 18. Jeremiah 18. Jeremiah 18, ha? So, palihog ko o og ang mga igsoon. Palihog ko og open sa Bible sa Jeremiah 18. Wapo kay atong verse, mga igsoon. So, kung challenge sa inyo, ha, kung gusto ka mo nga maigo sa panalangin sa Dios, dili sa iyahang kinumo, obey God. Pero gusto mo nga maigo sa dako nga sumbag sa Ginoo sa inyong kinabuhi, dako nga latigo sa Ginoo sa inyong kinabuhi, then, mga igsoon, disobey God. Pero wala magigusto nga disiplinaon sa Ginoo, di ba? Wala magigusto nga bunal-bunalan sa Ginoo, di ba? Ang gusto ginato is tagaan ta sa Ginoo matamis nga panalangin. Kana maangkon mo lamang pinaagi sa pagpaminaw sa iyang sugo o sa pagtuman niya. Makita nato kung tinuray ka nga anak sa Ginoo, kumutuman ka sa iyang sugo. Makita usab nga ikaw piki nga anak sa Ginoo kung love nimo ang pagdisobey sa sugo sa Ginoo. Okay. Okay ba? Basa na ko pag-usab ba? Jeremiah 18. Giingan ako sa Ginoo, lakaw ngadto sa balay sa tighimog kulon. Ug didto ihatag ko kanimo ang akong isulti. Busa miadto ako ug didto nakita ko ang tighimog kulon. Ang nagtrabaho ko nakita niya nga ang usa ka kulon dili maayong pagkabuhat, iya kining usbon pagmasa ug hulmaon og lain. Ingon na Ginoo, dili ba mahimo ko kaninyo katawhan sa Israel ang gihimo sa tigkulon? Kamo aniya sa akong kamot sama sa minasang yuta diha sa kamot sa tighimog kulon. Ako ang Ginoo maoy nag-ingon ini. Una-una maisoon mao kini. Ang Ginoo is all powerful. He is in control sa ato ang kinabuhi. Kung gusto niya gun-ubon imong kinabuhi, mabuhat niya. Kung gusto niya i-bless o tukuron ang imong kinabuhi, mabuhat niya. Walay makapugong sa Ginoo mga igsoon sa iyang pagbuhat anang butanga kanimo. Kay siya ang pinaka-Dios, siya ang Dios, labaw sa tanan. Dili ka makaingon nga, Lord, ayo sa ko guba. Dili ka makaingon nga, Lord, gubaan ako. Ang Ginoo na si power sa pagbuhat nimo ana dayon. Sa buhat sa imo ana dayon. Once makita niya nga ikaw na itibugol sa imong kinabuhi,
ikaw ni nagtibugol diha, naidako kay nga bato diha, sala. Aw iya kang gunubon ka niya usmon kay masa. Pero once makita niya nga ikaw mismo ang nikuha sa imong sala, no? Hugak mo ko gamay. Patsada na ang kinabuhi mo, dili na kanya gunubon. Ug ang giingon niya nga maayo nga plano para kanimo, iyang dayonon og hatag kanimo. Mao ka na maigsuon. Busa bitaw niabot ang mga blessings sa inyong kinabuhi. Katuig bitaw na binuotan mo, niabot ang blessing sa inyong life. Nahimo kang malipayon, mahimo kang dako ang pagtuo, mahimong peaceful ikaw, mahimong agaan imong kinabuhi, comfortable. Kay niduol man ka Jesus, kay ni-obey man ka sa iyahang words. Ginasakit ka sa uban pero malipayon ka, hugot ang pagtuo nimo sa Ginoo. Nganuman kay ni-obey man ka sa iyahang nga pulong. Pero tanawa ra gutong moment mga igsuon nga nag-disobey ka sa Ginoo. Dili ba? Gubot imong life, dili ba? Dili ba nangapakyas ang pagpaningkamot mo, dili ba? Dili ba nagmahay ka? Ug naglibog ka nganong nahitabo man kini nga butang? Wala ka na sayog nga nahitabo kadtong butanga sa imong kinabuhi kay sige ka og supak sa iyang kababuton. May igsuon, walay kalinaw para sa dautan. Ingon pa sa Isaiah, there is no peace, says the Lord, for the wicked. Walay kalinaw para sa wicked. Pag dinuotan gani anak sa Ginoo, pag dinuotan gani dinautan. Disobey the Lord's will always, dili ba? Malunod ka sa kagubot sa utok. Pamilya nimo gubot, ikaw gubot mo nang irritable ka, dali ra ka masuko. Mga sabat lang gagalit bisag walay rason. Mo nang nagpuyo ka sa sala, gubot imong kinabuhi, hikapon lang hagamay, masuko na ka, pakasal na pug ka again. So imong sin is ga-multiply. Imbis ang imuhang sala gamay lang, tungod kay dibiya man ka sa Ginoo, nahimo ka masuk-anon, nanaghan ang imong sala. So ang sala mura siya og seedling. Gitanom kag sala, pag di nimo tangtangon, mugamot ka na, mutubo ka na, mamunga ka na og daghan pag nga klase nga sala. Mao ka na mga igsoon. So para dili mamunga ang isa ka sala og daghan nga mga sala, tangtangan na ka na nga sala sa imong kinabuhi. Di ba? Ikaduha, mga igsoon. Ang una is God is in control. Dili ka makaingon nga Lord wait, Lord wait. Ikaduha, mga igsoon is pwede ka maka-decide sa imong future kung ikaw mag-decide nga mag-follow ka Jesus. Lord, I follow you now. Ang future ni mga igsoon is mao ni good ang imong future. Yes, mao manig magson ang Ginoo wala gina siya nagplano og bad future sa imo ha. Good future gid mga igsoon. Hinuon today mo agi ka sa mapait nga process pero sa future good. Mao gani plan sa imo Ginoo sa imo ha. Jeremiah 29:11. Ingon pa sa Bible. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Mo na plano sa Ginoo sa imuha. Wala siya nagplano sa imuha para nga sakiton ka. Kundi nagplano siya para i-prosper ang imong kinabuhi, para tagaan ka og paglaom, para tagaan ka og gwapo nga future. Mo gani plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. Pero karon, mo gyud sa kasadagang mga kasakitan. Ingon pa ni Kristo Jesus, if any man comes after me, let him deny himself, take up his cross, and follow me. Matthew 16:24. Pero after following the Lord Jesus Christ, naagi ka sa daghang pagsulay, wala jud ka mabuhi sa imong cross, wala ka mabiya ka Jesus Christ. Ang imong end is gwapo nga future. Mao gina mga igsoon, dili pangit nga future. Pero kanang mga tao mga igsoon nga mas ginadesire nila ang present pleasures, present happiness kaysa future glory, kana sila mo dili kaangkon og future glory. Nayo sa ka preacher ang pangalan Joel Osteen. Ginatudluan niya ang mga tao nga mag-love sa present pleasures. Present pleasures. Na siya book ng pangalan Your Best Life Now. Tinuod gyud sakto gyud.
Ang ilahang best life is now present time. Ngano man, kay pangit man gid ilahang life after death. Maimpyerno ka basta kay imong higugmaon this present life. Ngano man, i-desire man nimo ang money this present life. I-desire man nimo ang riches this present life. Pero kita nga gasunod kang Kristo, i-desire na to ang langit. Ingon pa ni Pablo, set your desires, set your affections above, not on things on earth. Dili ba? Moingon sa pulong sa Ginoo, dili ba? So, mo ka na mga isuon. So, ba? Muna ko ang kuan sa inyo, challenge sa inyo karong gabi. So, ano yung pangutana? O, sakto ka Mark, gitawag ka ng prosperity gospel. Kabalo mo si prosperity gospel mga igsoon? Ang prosperity gospel is mo kini. Na i-promise nga if you have faith in the Lord, always na jud ka makabaton og happy life this present time. Ang sickness mawala, ang kapobrehon mawala, ang mga problems mawala. Mahimo nimo ng footstool, tumbanan lang nimo ang sickness, ang problems, basta nakipagtuo ka Jesus. Basta moingon ka nga, I declare by mouth, mawala ang kapait, mawala ang sickness, I declare. I-attract nimo ang good things sa imong kinabuhi, law of attraction. I-attract nimo ang maayong situation sa imong kinabuhi, maabot kina kanimo. Kana may gisoon is prosperity gospel, dili na mao tudlo sa pulong sa Ginoo. Ang gitudlo sa Ginoo may gisoon mao kini. Ang atong prosperity is not this present time. Atong prosperity is a future pa sa pagbalik ni Kristo Jesus mga igsoon. Wala ta gitudloan sa Biblia nga mag-love ta sa present riches, kundi mag-love kita sa future glory. Mao gini gibalik-balik og tulo sa Bible. Ingon pagani niya. I consider the suffering. Ingon pagani niya nga masigpit ang dalan padulong sa gingharian, diba? Masigpit ang dalan padulong sa langit, Matthew chapter 7. Ingon pagid niya, if any man comes after me, let him deny himself, take up his cross and follow me. Nagid tay cross, meaning suffering. Pag-follow ka Jesus Christ. Pero ay lagkabala ka, kay katong gapasan og cross para kang Kristo, sila ang makabaton sa dako nga korona sa langit. Pero kini mga prosperity gospel preachers, dili sila kapasan og cross, ibutan nila ng mga cross. Dinatudlo nila nga basta nagsakit ka, nakasala ka. Basta kaawayon ka, nakasala ka. Basta pobre ka, nakasala ka. Dapat comfortable imong present life. Ay matawag nga spiritual ka. Kung dato ka, spiritual ka. Muna lang teaching. Kana sila mga igsoon, dili sila gapasan sa cross ni Kristo Jesus sa future. Dili lang sila makabaton. Dili lang sila mag-suffer sa future. Kundi maimpyerno pa sila. Muna ginaingon ni Jesus nga. Unsa may profit nimo kung maangkon nimo ang tibuok kalibutan apan makabsan ka sa imuhang kalag. Mateo 16:26. Ha? Ingon pulong sa Ginoo. Ingon sa pulong sa Ginoo, unsa may bili o ginansi niya na kung maangkon nimo ang tanang bahandi nining kalibutan apan makabsan ka sa imuhang kalag. Now, mao ka na mga igsoon. So, may igsoon mao yan Obey God, kung sa iyahang sugo, bahala mag-suffer ka. Obey Him. Kung dili nimo siya i-obey, gunobon ka sa Ginoo mga igsoon. Gunobon gid ka sa Ginoo. Ha? Ang Ginoo all-powerful, naka siyang hand, makabuhat siya kung unsay gusto para sa imuha. Pastor, ask lang, Lito de la Cruz, Bato Balani. Pastor, ask lang ko, kung makasulay ta og trahedya sa kinabuhi, kinsa man ang naghatag sa ato, Ginoo ba o yawa? Una-una, depende sa imuhang life una. Unang-una, kung ang imuhang kinabuhi is ga-disobey sa Ginoo, niabot ng trahedya sa imong kinabuhi, aron nga bag-uhon ka sa Ginoo.
sa Ginoo kana gikan. Sama diri ang Ginoo nagplano og evil. Kung ikaw magrepent, dili niya ihatag ang evil para sa imuha. Evil ba daotan nga tragedy? Tragedy ba tragedy? Dili gid evil nga sin ha. Kung dili daotan nga panghitabo. Pero kung mag-remain ka sa imong sin, dili mo tantangon ang imong sin. Gunobon ka niya, kuhaon niya ang sala ug usabon ka niya. Now, ikaduha may nalimot ko mo na ikaduha di ay. Anak sa Ginoo, kung i-destroy ang imong life sa Ginoo, kana bang tagaan kinig sakit, tagaan kinig problem, sunugon imong kwarta, sunugon imong balay tungod sa imong sala nga nabuhat. Ayaw og likramo. Ayaw og biya sa Ginoo. Gihatag ka na sa Ginoo sa imuha aron nga mubalik ka sa pagkinabuhi nga duol sa Dios, sa pagkinabuhi nga matarong. Kung basahon nimo ang Hebrews chapter 12. Mga anak, ayaw kamo og ka-discourage, ayaw kamo kaluya kung disiplinaon kamo sa inyong amahan. Kay si bisan kinsa nga gihigugma sa amahan, ginadisiplina. Ginatratar kamo niya nga iyahang anak. Wala kamo gitratar nga anak sa gawas kundi anak niya. Kay kung dili ka disiplinaon sa Ginoo, nakasala ka, nagpasabot ka na nga dili ka anak sa Ginoo. Ito mo na anak sa Ginoo nga nagpagkasala. Kung ikaw bunalan sa Ginoo, ayaw kaluya. Gibuhat ka na sa Ginoo para tangon ang sala sa imong life, unya iya din kang usabon. Aron after sa discipline, gwapo na ka imong porma, sa na ka imong porma nimo, wala na dibugol, wala na imperfection, kundi perfect na ikaw sa tubangan sa Ginoo. Ha? So katong mga Kristohanon nga so, mo na may iso. Thanks for the word today. Please pray for all believers. Okay. So, mo ka na mga igsoon. May other question? Now, kung ikaw naka-experience of tragedy, pagkatapos, wala man ka nagpakasala batok sa Dios. Kundi nagtuman ka sa iyahang will. Kunya saklit lamang, na nangawat ka nimo, na inibunal ka nimo, kana dili discipline sa Ginoo. Unsa may tawag niya na? That is a test. Usa ka na kapag sulay. Nga gihantag sa Ginoo sa imuha, aron nga ang faith nimo more pagid siya mahimong pure, more pagid siya mahimong strong, mas stronger pagid siya. More ba ito gold nga pure na ganing more ba ito gold nga 18 carats nga gold. Para mahimo kining mas pure pagid nga gold. Mahimo siyang 24 carats nga gold. Ginasugba siya sa kalayo. Aron nga mga blemishes, ang mga impurities magpadaplin o magpabilin dayon tong pure yun nga gold. Ingunan usab mga igsoon. Ikaw, nagmatarong kag kinabuhi sa Ginoo. Pero dili pa jud ka perfect. Tagaan kasi mo pagsulay. Aron nga imong mga ginagmay nga mga sala nga dili man gid nagko. Imong faith nga dili pa gid perfect. Mga wala to mga imperfections, mga impurities o magpabilin ang imong faith nga press kanang makalipay, magdalag himaya ngadto sa Ginoo. 1 Peter chapter 1 verse 6 and 7. So kung ikaw naka-experience with tragedy, either gidisiplina ka sa Ginoo tungod sa imong sala sa past, or sulayan ka sa Ginoo para imong faith mutsyada pa more sa future. Nagets niyo? Gidisiplina ka sa Ginoo aron nga di na ka magpakasala sa imong past, or gisulayan ka sa Ginoo para ang pagtuon nimo mutsyada pagyud sa future. So, walang ka na karong gabi. Ay pangutana wala. Okay. Amin pastor, nag-agi kog trials, ibin nagsimba nako kay akong sala gihimo nakong Dios akong husband. Allah. Sakto ka. Very good. Lucia Opsinar, Jeffrey Nopal, Nilo. Pastor, as lang sad ko Job, si Job. Unsa man to trials or bunal? Trials, pagsulay kadto. Dili ka to bunal kasi si Job gidescribe sa Ginoo nga
Patsyada nga tao, perfect, nagpalayo sa pagkadautan, nag-fear sa Ginoo. Kato kang Job is trials, dili to discipline. Unsa gani ang verse nga imong main topic? Jeremiah 18. Palihog ko Jeremiah 18, 1 to 12. Gwapo kaayo. Kung wala mo kaapas sa pagbasa na ko ana, human ako walik, please read it. Maka-bless gid ni sa imong kinabuhi. God is in control, my iso, no eh. Kita bito gapakasala ta. Happy pa ta karon, pero sa future doklon kita sa Ginoo, irang disiplinaon. Pero remember this, God is in control. Kung kita nag-antos karong panahon na sa pag-obey kay Jesus Christ, ayaw o ka-discourage sa future, maabot ang dako nga panalangin nga ihatag sa Ginoo kanimo, paabot lang gyud. Dagaan kanyag spiritual blessings, pakapinan pa ganyag material nga blessings. Ang spiritual blessing nimo dako ang pagtuo nimo sa Ginoo, mahimo kang comfortable, mahimo kang matinabangon sa uban, mahimo ka nga kanang mahigugmaon more sa uban, pagkatapos tagaan pa jud ka sa Ginoo og mga supplies para itabang sa uban. Tagaan kanyag sapi para itabang sa uban. Tagaan kanyag sapi para nga ihatag sa mga nanginahanglan. Ingon ana magud na mga igsuon. Kung himuon ka sa Ginoo nga blessing sa ubang tao, tagaan kanyag kwarta, tagaan kanyag kaalam, kwarta, kalinaw para nga i-share nimo sa uban. Unya ako ang giselect sa Ginoo nga i-bless sa imong mga igsuon is wisdom, dili gid money nga daghan. Then share your wisdom. Sama sa mga pastor, ang gihatag sa mga pastor is kaalam, dili gid daghang kwarta. O kung negosyante ka, kitagaan ka sa Ginoo business nga tiyada, i-bless sa Ginoo yung business nimo, tagaan po kanyag kaalam. Then ang imuhang talent is to share your blessings financially. Then kung naay mangayo sa imong advice o mag-testimony ka, this is how I experience the glory and the blessings of God sa imuha. Wala man gigitawag ang tanan mahimong preacher, dili ba? Ingon ani man gud mga igsoon, no? Paminaw ka mo. Sa lawas ni Kristo, lahi-lahi kita gasa. Nay mahimong teacher, pastor, preacher, evangelist, no? Kini mo ni tigwalik tigtudlo. Kini mo ni antig tigsangyaw sa pulong sa Ginoo. Evangelist tigsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ang pastor tigmanage sa simbahan. Napoy kanang mainang puon, full of faith. Napoy generous. So kini mga generous, kasagara ni mga generous, uning gitagaan sa Ginoo dagko nga mga sapi. Gitagaan sila millions, gitagaan sila hundreds of thousands. Sila karon ang ginagamit sa Ginoo para mag-supply sa needs sa mga simbahan. Sila ang mohatag og mga bangko, mga sin, moamot og mga dagko, mo na may isoon. Busa kung makita nimo, lahi-lahi ang kapasidad sa mga Kristohanon. Pareha spiritual, pero kini tigwali, pastor, dili dato. Kini buutan man gihapon, kini tighatag sapi. Kini walay sapi pero tigwali sa maayong balita. Puros matinumanon sa Ginoo. Di pud pwede tanan mga igsoon, puros pastor. Mag-away man ni sila, kinsay mas bright. Di pud pwede puros dato kay magpahinumbugan man ni sila kinsay mas dato. Diba? So, i-divide na sa Ginoo mga igsoon. So, kung ikaw, pastor, hala, di na kang mag-ambisyon pa nga mahimo kang milyonaryo. Kaya ang design sa Ginoo sa imuha is to become a preacher and teacher. Ikaw, evangelist, ay napag-desire nga, evangelist man ka, dili ka mag-desire nga mo-hold og simbahan. Pwede ka mo-hold og simbahan mga igsoon. Pero, mas effective gyud tong pastor. Kay kaning evangelist, kasagara sa mga evangelist mga igsoon is galakaw-lakaw na sila. Street preachers. Kana bitong gawali bitaw sa mga kalsada. Evangelist. Dili gid sila pastor kung dili magwawali gid sila sa kamator. Yung kini mga generous nga mga tao. Dili po ko mag-ingon nga tanan nga gitagaan og generosity. Dato gid tanan. Napoy mga tao nga generous sila, then pobre sila. Dili mo kinahanglan mahimong milyonaryo para mahimo kang generous nga tao. Bisan pa magamay kag sweldo, pwede ka mahimong generous nga tao. Dito sa Kitubo na ako'y namatay naman siya, Rojas, Lulasina katunag. Generous siya, dili siya dato, dili siya millionaire. Pero kusog siya manghatag og utang sa mga pastors. Kung moadto ang mga pastors sa ihang balay,
Magkabalon gid og sayute, talong ug mga dilata, mga quick chow diha. Ang gift niya is giving. Napayuban, prayerful kayo. Mo ni mga tawhan nga sige puasa. Mo ni mga tawhan nga wala man gapuasa pero sige ampo. Lig-on jud ta paagi sa pagsulay. Parehas sa bangag suod pastor dili magkapareha kaniya. So ingana nana ha. So sama gustong lawas, di ba? Naay kumingking, naay tudlo, naay kumagko, naay center, naay kamot, naay ulo, naay baba, naay tigmata. Di ba pwede may nga puros mata. Walay tiil, walay kamot, puros lang gid mata. Murag pinya. Di ba pwede puros kamot, na murag taan na spider, no? Di ba pwede puros baba, na perting sa baa kung puros baba. Di ba? Di po puros kanang tiil, no? Di ka kakita, mabangga ka, mamatay ka, kaya walay mata, puros sa tiil. Umayson, lahi-lahi gyud ang matag Kristohanon. Lahi-lahi gyud ang mga Kristohanon, mga igsoon. Mabasa nimo na mga igsoon sa sa Corinthians, no? Sa Romans 12. Ingon pa diri sa Romans 12:6, we have different gifts. Lahi-lahi kitag mga gasa, according to the grace given to each of us. If your gift is prophesying, then prophesy in accordance with your faith. Kung imong gasa, pag prophesy, dili prophesy nga pagtagna sa future, ha? Dili prophesy meaning pagwali. Pagwali kung sa will sa Ginoo. If your gift is prophesying, then prophesy in accordance to your faith. Actually, duha ka klase ang prophesying. Isa foretelling, kanang foretell ka ba kung sa may ba sa future. Ikaduha is forth telling. Musulti ka kung sa ang will sa Ginoo. Then if it is serving, kung imuhang gasa is pagserbisyo, muna kugihan ka magpahina, kugihan ka magtabang. Dili man ka nagkagsapi pero kugihan kay ka mag-asikaso sa simbahan, magtabang-tabang, maghinlo-hinlo, then serve. If it is teaching, kung imong gasa is teaching, din hala tudlo. Ayaw hunong tudlo. Ako amazon ang gasa ang gihatag sa Ginoo kanako, teaching. Teaching mo na sige kog teach. Taga-adlaw ko ga teach sa inyo, ha. Abi mo, di ko ganahan mag-teacher sa school. Nahan ko mag-teach sa Bible. If it is encourage, then give encouragement. Kung imong gasa is tig-encourage, then sige imong Kristohanon nga galungulayon. If it is giving, no, then give generously. Kung ang gasa nimo tighatag ka, then hatag og daghang nga hatag. If it is to lead, kung leader ka, then do it diligently. Kung imong gasa is maluoy ka, verse 8, no? Romans 12:8, if it is to show mercy, then do it cheerfully, no? Mo ka magsuon, no? If palumpon, magpuasa ta ipalumpon kung dako ang problema. Ingon pa ni Kristo, ingon pa ni Kristo, mga igsoon sa Mark 9:29, this kind cannot be driven out by anything but by prayer. Ingon pa sa lain nga sa King James Version, this kind can come forth by nothing but by prayer and fasting. Kung aman ko na siya, lisod lang demonyo ba unya. Grabe ka kusgan sa mga demonyo ang nisod sa usa ka tawo. Ingon ni Kristo, kini nga klase nga demon possession dili mapagawas pinaagi sa bisan unsa lang, kun dili pinaagi sa pagampo o pagpuasa. Meaning bigger nga problem magpuasa. Light nga problem, prayer. Pero dako kay nga problema, prayer and fasting. So, kaya lang kita mga iso ang karong gabi.
So, unsa man ang tao nga love niya ang iyang belongings para simba siya. Tao nga love niya iyang belongings, pero sa gasimba siya, unya, ana siya, hadlok siya matay, pasa karon pero pang yatagon siya sa ibahan, wala o kabalon sa tubag. Love niya iyang belongings? Dili posible nga love nimo imong balay bahan, di nga love nimo ang Ginoo. Imposible na mahitabo mga igsoon. Dili pwede nga love nimo ang money, love mo nimo ang master. Kaya either i-hate nimo ang isa, no? O imong i-serve ang isa. Muna ingon sa John chapter 6, dili ba? Matthew 6, di ba? Matthew 6. Verse 19. Do not store up for yourselves treasures on earth, where moths and vermin destroy, and where thieves break in and steal. Ingon dayon sa 24. No one can serve two masters. Either you will hate the one and love the other, or you will be devoted to the one and despise the other. You cannot serve both God and money. Pwede ka na siya kung maghihatagon siya sa church. Pwede nang hatag lang siya for fame. Love niya ang money, that is sin. 1 Timothy chapter 6 verse 10. The love of money is the root of all kinds of evil. Okay, so dihan ta kutob karon nga gabi. God bless us all. Thank you very much for watching. Mag-pray na kita. Lord, salamat sa imong paghatag kanamo kaalam. Salamat sa imong pag-bless kanamo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay. What is better? When you do it para sa Ginoo. Kung naghatag ka sa iyong brother, imo nang gibuhat para sa Ginoo, then it is good. Kung naghatag ka sa simbahan para na sa Ginoo, then it is good. Pareha lang na sila, same lang na sila. Katong ang Kristo sa unang panahon, lahi po tong case kang Kristo Jesus, katuwito na ingon siya nga, ang poor is always with you. Samtang na pa ang Son of Man, so tagaan mo siya time. Kaya of course, napa man si Kristo sa kalibutan ato. Muna nga katong giingon ni Simon nga, uy kasayang kaayo sa mahalon nga butang gibubura sa tiil ni Kristo. Ihatag lang ta na sa pobre. Ingon ni Kristo, ang mga pobre always kauban nimo. Ako mawala na mo ko sa future. So mag-feasting sa tadi sa mag-fasting. Karon tuwa naman si Kristo sa langit. So kung muhatag ka sa simbahan, do it for the Lord. Kung muhatag ka sa pobre, no, sa imong brothers and sisters, do it for the Lord. Thank you very much for watching. Salamat sa mga comments, salamat sa heart, salamat sa share, salamat sa like, salamat po sa hatag stars. Thank you very much for watching. This is a Truth Bible program. Bye-bye. God bless. Robert Sumera, hello. Wayne, may gabi. Eve Polompon, Maricel Obio, may gabi sa inyo tanan. Basta na gusto mo pa-shoutout, sige, magpa-shoutout ah. Shoutout. Magtabit-tabit na lang ta. Jean, Milan, may gabi. Melvin, Borham, welcome po, Melvin. Sorry, Pastor, karon pa ko nagkapaminaw kay na ako gibuhat. Giancarlo Digal, sa Dilan Didal. Okay lang. Review lang ka, Giancarlo Didal, ha? Jubilove Arado Villagamo, pa-shoutout, Pastor. Hello, Jubilove, may gabi.
Myla Gasyon, good evening, Pastor. Lorna Anunciado, Silmar, shout out, Pastor. Lorna, hello, Lorna. Elaine, hello. Elaine, shout out. Jenny Rose Monsanto, Coquilla, mayang gabi niya, Jenny Rose. Welcome po. Ella Iris Sabuyate. Ian Galvez, God bless you too. Shout out ko sa akong mga anak sa Don Carlos, Bukidnon. Hello sa mga anak ni Imata Jenny sa Don Carlos. Na may naunta ka mo, mayang gabi. Rose, Rosie, good evening, Pastor. Ryan, taga Vlad, salamat. Catherine Balog, hello, Pastor. Hello po. Eve niya, shout out yun. Eve Polompon. Emeline, shout out. Magpakamusta. Lorena, hello Lorena, hello Noli. Leah, hello Leah Planas, may gabi. Good night, Pastor. Salamat. Amen. Po, Ma'am Francisca Beronilla. Nia Poliran, hello. Adarna, Pastor, consider ba ang love amani kong kuripot ni? Dili gitanan kaya aban kuripot lang para sa di siya gastador ba? Mugasto lang siya para sa need, dili gid para sa mga wants. Dili tanang kuripot lover sa money. Ang laogan, dili mo hatag mo sa mo lover sa money. Ellen, every night nakamag-live, Pastor. Dili ko ka-sure. MWF no. Sila Belen, Degan daw, hello. Galeon, Momo. Uy, parenti na ko eh. Go. Ni Saksob, uy, pila, hello. Laloy, Luloy. Apo, hello. Maribel, Imata. Darwin, Val L. Oat. Val L. Oat, Pastor Jiwamino. Oh, mo ba? Angelito, Caballas, Ripol, hello. Marcel, Yashi Bragat. Marcel, Wingar, Largo, hello. Chi, Labis. Marcel, oy, sa Japan. Wow. Chi, Labis, Bolando, hello. May gabi. Adarna, good. Amen. Welcome po, hello. Hello po, Pastor Ronald Paulino. May gabi po, Pastor. Sa Isabela. Riverel Randolph Bueno. Hello po sa inyong dalawa. Pial Angie. Good evening, Pastor. May salamat po. Demi Irolin. Amen. Joshua Vitor. Lyris Garcisto. Joey Pedramo. Lorena Bandilla. Okay, so diyan ako to ha. Ako na nang-end. So, nalipay ko nga ikaw naminaw sa pulong sa Ginoo. Randolph Kilaton. Hello. Pastor, na fellowship next week pero wa ko'y kaila dito sa ako rin uban sa mga church. Mao ba? Hello, Pinky, Imelda, Heidi, Julita Mabali. Ako nang palungot. Bye-bye. Welcome sa inyong tanan. Valot Jod, ako ano yung Pastor? Thanks. Oo. Shout out. Lani Pilongo. Broken. Hello. Shout out Pastor sa mga barangay officials na ato sa barangay hall karon. Pilongo. Along the release sa imong pag-speaker karong January sa Bukidnon. Along the release. Sige. Ryan Antasyon. Hello. Aloha. Allah. Thank you. Hello po. Aloha. Ardeno Biseng, kanindot sa imin sa Pastor. Amen po. Raymond Catulo, hello. Aloha. Okay, bye-bye. God bless.